RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason kong imong kasing-kasing na nagtago nilang dughan mong malibuto. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipay ako. Nagbawa ko. Lipay ako. Kasilag Style! Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Dario. Ginaingon, sugot ko nga ako od, ikaw dahon. Kay gusto unta ko nga anytime takang kamangon o paak-paakon. Mao kini mahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong hikalimtan. Kanang pasiklap mo, dear. Nga nagdalag, come here. Oh, kinida. Sus, no? Sige lang kadiyag pasiklap og tinan-awan ni Maymay. Tuula, uy, niya panguyapi. Maawa lagi kong mudoon niya, tinida. Kaya naman. Dato mo ganas sa may ko. Tagang skenan. Nya, doktor yung papa. Ug manager sa bangko yung mama. Pero kita, ay. Kaya nga, no? Kanas papa, di ba doktor man pud na? Doktor lang sa jeep. O kanas mama, manager sad na. Pero sa tahianan lang sa mga sakos bugas. Lagi. Pobre kita tinidap sa saon. Unya, tungod sa atong kahimtang, di lang nimo ipagawas ang imong tinuod nga pagbati kang Maymay. Di na lang at tinida eh. Di na lang. Manguyab si Dario nako. No way. Buotan man sada siya, may. Dili mi sa magkahimtang noy. Sultihi siya noy. Nga wa ko'y gusto niya. Odra siya nga nagamang sa yuta. Uy, ay may. Ay palabi aday misultihan day. Kay basing matuis niyang kalibutan. Ikaw na hinoy mahimong uod nga nagkabang sa yuta o si Dario may sama ni mga dato. Ay palabi day. Doon na biyay karma day may. Dili ka na mahitabo noy. Dili. Mo ba ni? Salamat kay sa pagpahibaw na ko ni. Abi ni mo dong, nakabantay ba ako kada ibo kang may. Pero siyas may. Dong dili ko no siya kay di mo managsamag kahimtang gipakasama kaniyang uod si yuta nga nagkabang. Mo ba ni? Sakto sumahimay siyang gisulti. Uod lang ko. Ug kining among kahimtang kining among kapobre mo'y nagkaingon kung nganong way babay nga makagusto nako.
Udang ko! Udang ko! Hoy, Dario! Pero ko ay nga nang nagagis ka? Naglagot ko! Tagot kay ko! Nindot sa nimong maglagot, oy. Mamuak man kas mga butang din, he? Mura mag-ikasay na malit, ana? Usar ko lang mga butanga na. Nga bratuhon po na. Sagdilag baratohon na, at least doon na ta, ana. Nga naman ka. Nabaguhan ko ni mo da. Nakalitan ko. Kita kag awis gawas. Waman, Hilak manggut ka diha. tagot ko na ako. At tinida. Huwag mas nagtagot ko sa itong kapobre. Lingkod sabi, mag-istorya ta. Arita diri sa sala. Oy, si Dario o si Ate Nida. Ano sila sa pantawan ng istoryahan na eh? O, gipuhap di Ate Nida ang abaga siyang mga... Ay, luuya binang tan-aon sa magsuon eh. Anong makanis Dario? Mura dagilak. Gusto na sa mong paghilak, God. Sige ka, maugagan ng imong luha. Muta gilabas, ana. Huwag pagkatawa, ate. Kay wali na yung joke. Sagdilag wali. Wali na para nimo. Lingkod diha, oy. Ginugwa man pili as Ginoo nga madato. Daghang dato niya, pero wag kita pili is Ginoo. Oh, nagmahin tinuoy. Dato man ta ba? Natapsingan lang. Dahil, nanasa ka ng komedyan mo, lami. Naunsa biya ning manghura, oy. Natapsingan na lagi tas Ginoo, nganong wa ta madato. Kay kung nabuls ay pataaw, pwede nang datuan na to. Pero sa tilang gudar, daghan man tag mga higala. Tagang higala nga ng mga fake. Ako bitaw, ako higala. Nagtuo ko nga siya nang tinuod nga higala, pero ang animal nagsulover deg sa puts karniro. Pero usade sa kalubo. Unsa ko nang imo dar si Mana Santa? Sabada oy, nilabay ang Holy Week oy. Bitaw Dario. Kung unsa man kaning imong kalagutan karon, kung nganong pobre ta, ay pasulan Ginoo oy. Kita kay tao ra man ta, maning kamot pud tag maayo aron madato ta, di ba? Kanada akong paningkamot, nga bisag unsay job, ako ging jabon. Saktos may. Uod ko nga nagkamang sa yuta. Pero mas ganahan ko nga uod ko, ug si Maymay mo'y dahon. Unsa? Huh. Kay ngano man daig madahon si Maymay Dario, ha? Unsa may mahitabo, ha? Unsa Dario? Telepono, tabago na ko. Hello? Police station eh. Mo ba kini ang residence ni Mr. Felix Marriott? Oo, sir. Ano man? Na-disgrasya ang wife si Mrs. Christina Marriott nga Ha? manager sa usa ka bangko. Gitulis ang bangko diin siya manager. O gipusil siya sa tulisan. O 50-50 ang iyang kinabuhi. Oo, siya? Nahurot nagbalgi ang among mga mahalong butang. Apil na mga nindot nga sakinan. Hasta ang among mga property. Mga yuta na mo aron maluwas ang ginabuhi sa akong asawa. Pero, namatay yun siya. Dili ko makadawat ini. Tungod kay doktor ko. Daghang ko giluwas ng mga kinabuhi. Panang akong asawa. Wa na ko maluwas.
Ang sapay kapuslanan nga mabuhay ko ng kalibutan na. Wala! May pagmamatay na lang po. May pagmamatay lang po ko. Aron magkauban kami sa akong asawa. Oh, Noy, unsa tong buto? Muragi ka sa kwarto ni daddy ni mo, day. Unsa? Lord! Kulpaan ko atong buto, hada. Hasta ko, Noy! Oh! No! Daddy! Pait na kayo si may rundo. Nagpuyoon lang siya sa gamayng bahay taon. Nag-abang. Napurdoy na yun siya. Human sa kabatayon siyang mamig daddy. Ipag-imbargo sa bangko ang ilang mga nahabiling kaptangan. Laham kag baba ni. Nababaan mo nga matuis ang among kahimtang ni Maymay. Purbida, kani adtuod ka nga nagkamang sa yuta matud pa niya pero karon siya naman sa iod. Nganong ni ka man, Dario? Aron katawan ko? Di na mahitabo, May. Kay lab kay tika. Od na ko karon nga nagkamang sa yuta, Dario. Ako paghapon ang ud, May. Ug ikaw usa na karon kadahon. Unsay? Mas ganahan hinuon ko nga ud lang ko. Ug ikaw mo'y dahon aron sa ingon. Anytime ta kang kamangon ug paakpaakon. Dario, may ihangyo ko nimo. Go. Saan na? Kwarta? Dako kog natigom sa bangko, May. Gusto kong makatiwas sa akong kurso pagka-doktor. Gastuhi ko. Kay bayaran ko ikaw unyang makahuman ako. Bayaran ko na mo kwarta? O, Dario. Di ko masugot nga kwarta mo imong ibayad na ako, May. Kundili. Kundili unsa, Dario. Bayaran ko gugma. Dario, hinahinay lang. Hinahinay lang. Mura makag-utoy. Madagi na hinay. Paspasan lang ko kay... Dugan na kay kung nag-altos o nangandoy iningi sila. Bahalag o ko. Basta afraid akong makamang-kamang nila. Kung mapakpahatin mo. Ipiton ko ni Di. Hindi nakakalitok sa kanya. Say, kalendaryo. Ipaya ko, Dario. Lang. May. Nanggon din ako ang babae nga mo'y tanan alang nako. Bahalag od, basta makakamang ug makapaak-paak lang. Mao kadto mga kasama ang kaagi ni Dario dinhining tulumanon.
What's the style? Bahalag od basta makakamang o makapaak-paak style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera dalit sa RMN Drama.